Hello, kumusta? We have a new video today and late upload pero sige lang, okay ra na. So if you have a fear of heights, you must try this one kay para imuhang ma-face ang imuhang fears. Ang entrance fee day kay for adults 18 to 64 years old, 66.95 Canadian dollars. And for BC annual pass for seniors, it is 61.95 Canadian dollars. And for a student 18 years and above is 53.95. And for the youth, which is 13 years old until 17 years old, it is 36.95. And for a child, which is 6 years old until 12 years old, it is 26.95. Once nagbayad ay ka og entrance fee, kana day siya kay pwede na siya nimo gamiton for the whole year. Unlimited pass na siya for 1 full year. Pero sa mga BC residents lang na siya. So if you're a resident or a student here sa British Columbia, if you are into nature, ganahan jud kay dinhi kay nice jud kay siyang ambience, bugnaw ug ang mga kahoy matingala ka tag-as kay lang kahoy diri. Inig tabok tay nimo ani ilahang bridge day no kay hadlok gid kayo siya kay inig mo tan-aw ka sa ilalom murag suyupon bitaw. Nya daghan pa jud kayong mga tawo nga nagabisita dinhi og naga-tabok-tabok pud ani nga bridge. Kani sila tanan diri mga tourists ra pud ni sila dinhi. Og kabalo ka ang mga bata kay sunghugan kaayo ilahag yung tuyoon og uyog ang bridge. Bisan og wala ko fear of heights kay pag human ako tabok ani ilahang bridge nanguro gid kay ako ang tiil. Natiil akong tuhod di ay. Anyways, nahuman na gid nato og tabok ni ilahang bridge no. It was an experience. It's very nice nga maka-experience og mga inani. Thank you so much Ate Ing and Manong. Inigabot gani sa other side of the bridge kay naay pod sila mga shops, maay mga coffee shop in here. Das na kay mga activities nga pwede himuon dinhi. Na sila treetops adventure which is very nice nga nang bridge bitaw gi-connect nila from trees to trees. Kung ikulangan pa ka og latay-latay dito sa suspension bridge, this is for you. Kay naa pa sila treetops. Oh, di ba? Adventure na siya din sa treetops. Nga mara pag mga suspension bridges, nga short distances lang siya nga naa sa kahoy. There is no other way out good kay kailangan gihapon ka moagi dinhi sa suspension bridge para makauli ka dito sa other side of the world. Other side of the bukid kay naa dito nakapark ang car ug naa po dito ang entrance and exits. So now kay daghan pa man kay mga tawo, di pa mi makatabok amo panggihulat nga mugamay-gamay ang mga tawo. Tan-awa ra daghan kay ni sila. Hadlo kaayo nga maputol ni ilahang bridge kay daghan kayong tawo nagaagi dinhi. Nakahinumdum daay kuno nga nabasahan nako sa ilahang history nga kani daay nga bridge ni agi daay ni og kaguba naputol ni siya tungod kay nagbagyo adto nga time tapos naay kahoy nga natumba kani siya natumbahan ni siya sa kahoy. I-end na ko niya ako ang chika no. Thank you so much for watching. And God bless you all. If you like this video, don't forget to follow, share, and comment. And bye-bye.